Mga layo ka kipag-adatan labas man aya balita si sagyang aya kidapatan Israel sagyang aya pangitabangiran agyang kay date penalty sa tanong sa mapia pamamakinkan masakaw explain kabar sa basa pranaw. Andid ni ka-effective na kaya miya tiro na 90 days effectivity agyang kaya death penalty. Ande ni kaifi ka na dedak panira naging mga tawa di mirarali san sa yamanan yan na Jerusalem nagusan sa West Bank na pira re di rundi ka pangurintiya na meraw tubuha sa payamanan yan na gato sa nabilangan o di na puluan na bilangan da kasala niya nga matagbed mirale yamanan yan na miya patayran miya death penalty na tunay kiswa pagkaganak sa mga Muslim adi demonstrate. So mga estudyante na pagkagnaksiran. Kakalaksiran siya nga death penalty. Tay pagilay na kadimambuya-manan yan na ano man euro karon na death penalty na baka hindi parali. Na ito na ikaswa. Amay kandida ka panira nagyangan na napsung sa Masjidil Aqsa. Na pera ray ka panilipera nun sa timbak. Ka panilipera nun sa bumba. Owa, madak pera na piano ini panula dira tira na kataya. Bumba niya na yamanan niya ng mga Zionist. Na sumra na ron na kalima nung katawa miya dit penalty na matang wala ubas ang bansong. Abatan no edi bisto. Abas na mara na nakapatero na dirun na kimalong. Na mga manusia sira naman bu. Pira timang buki emanan yan na madith penalty madithro udi na makapila sa ging aya dit penalty. Na pira bu. Sudah kasalanan yan na miyabitay na tigira na minakan. At ika patay buna. Nagito di ang nitiron adem pa na ukitaya solusyon na ya. Kamay ka pakasiru na ngay Arab sa imanto Amerika ari Trump. Na udi ima repeal udi ima mada agyang nga kita badadatara na iman to na mimbilag tano. Wah. Opa mabuka piu-piu ang mga Arab na concern siran si sagyang ayamanan yan na Palestine. Kapokas ang na Iran. Pokas ang na Iran. Miya marayag ang mga Palestina, mga Sunni. Ato na Peter nga mga Arab. Kondim at tayaso. Bon pakarni kondim. Lagi na, pimbon tayo tanong si Rambun. Di mapasang siya kay mga pagari. Mata nga, susa ka nun na igira pimikiran na natiga na mapasang ay. Why? Nabasak tanong yung solusyon na nga problema. Wait na at least. Why? Ayap di tanong manipurasyon ni mapapasad kaya na nga papasad na Allah. Waki ugi na ni pamikiran niyo na di tanud mato ka mapapasad bu. Adna miyan nga kana kanud na ki mga lailalag papasad na no Allah. At guman na katano mato. Pamana katawan tanud na mapapasad. Katawan tanud na mapapasad. Uwid na kagiya. So tala na pagilan niyan na saka anto na iyamanan niyan na panamar ka. Di ang skanod na lin na tigwala, taman sa diniwalin na ginawa niyo. Ato na ito. Ikadua. Ato na Peter o Nabi. Nabi, so Allah. Makailay ka no sa marata na paganayron na barukan na niyo. Ato na ibarukan. Kapati niwa kina, pakambilagan niwa duwa katawanan. O di mang rip na, kapati nga umbunubunan yan na sonto ka nga. Gito ikabarukan naon. O si suwi na yan na di niya so siya kyoto na di para naging suwata yan ina yan nakapte nga kuha na sonto ka nga ngota bedbedang ayaman na niya na para sa ngota wata anyan kaginagis na yan giti pa ganay siguro ka wana di maminasan na yaman na niya na kapta na ka ng barukan na ka taman sa mapatay ka kagito na ino kang girawa mapapasad pura mapapasa. Dugay na swallow talaman na rin as ay pagilay niya na sa manusia. Datara, ino ka pa na rin di makakabar. Mapapasa din na. Na, ito na Pitero, ikadua Pitero Nabi nga.
Tero ang kagina na marata. Nagiya, ito di tero na karata yan. Ay katalo ini siguro kawagamang ka, na manan yan na, dua na ka. Ayala na binasa nga sige kay manan yan na marata edat. Oh. Suginan. Baro kanan peteroon pemikiran. Pemikiran na ka na pagiwasan na ka. Agyang oto ako. Asa ay manan niya pipikiran ka marata to ika duwi na penduang kay manan niya na magisulsiran. Suginan mga pagarya. Wais kano sana di pagisiw-isiw sa Iran. Na. Ay problema kano. Na ini datara di katidawan. Ay di nyo di pagusin na so karata Iran, akida Iran. Ay labutan waris akida Iran. Ay concern sina datara ya. Andi tumup man waya masisiringan ka na nga mga Iran. Antawa kaya masisiringan ka na nga mga Yahudi. Agya nga mga Yahudi na aya ka pa kasurga Iran kung pangitaban Iran na mapulang-pulang Iran sa mga Muslim. Na giyang aya din yung ditero na aya pangitaban na siya na mapulang-pulang sa mga sone. Anamiato ni ro nakita mata nga kay Rolls Smile. Ay di matan 100 bihira kaya nga puan bugay sa Star 100 pamana itong nakaso ay balasangan wa ki wallah. Di Amerika na upama kembuko mataban Iran na isunod diranon agia Saudi, Madinah, agu Makkah. Ginan plano Iran na dikiran ibigay Allah amya giso-gisolanan ang mga soranga wagama. Pitiro ni Gakap TV vlog. Sokra na kay Gakap. So ginan ni ditano di iteroon. So emana niya na sar kami impesa istano to na batian tanong nga pada kabar. Asitano, we na tumunak nang reaksyon kap ke impasa isa. Oy, so emana niyan. Kasuyan tano bu aya pinakadelikado si sagyang pangitaban pimbala nagyang Israel na specifically para buya ko mga Palestine. Asosira no to threat. Sosira no to ading gulawla, di mamimikiran. May pantag sa giyang kaya emanan yan na Israel napad sa giyang na kamatayan. Pangitaban na death penalty. Are makabakawan. Paldo, dani makabangon. Sokra na ki bapakulay. Bala sa nga wallah. So ginan editan o diteron ayapi aya arakakan si na upang maka-concern na giyang kaya mga Arab na timo-timo siran na pamangnira na sa Amerika. May targa nga na nakitab. Kakatawan niyo, giyang kaya Israel na sabu sa lalaga Amerika. Na may kabanyan na mapamangni. Ikadua, na adna resoniran, kagya datis kuan, ayamanan yan na resist. Ayamanan yan na labagan sa pangintaban naging international law. Ubang at tenduas ayamanan yan na pumuno na ka. Genocide. Nakagya di kakaswan sa genocide, gaginan na kitabirananan. Na ada pa namang gulawla. Kaya kapka no kaso na igira miyaw lawla. Pa-shout out naman na from Tanuan City, Batangas, Alex Macde. Sokran. So agi isom yung mga magay sa Starsan na sinakanwari yung mga sumbugay sa Star. Nakabalagan yan din. Ami ako na, baka no din miyada ng internet yun, nakialipatan yun. So, ito itigtan na, paka-spread tanuanan. Mata na kika dunia na mga tao sa Palestine. Majority of Americans want the war on Iran brought to safe conclusion and strongly oppose the deployment of ground troops according to the multiple recent polls as US President Donald Trump prepares to address the nation on Wednesday evening. Na may panutulag nga kabar
Yang nga iko nakadaglan si iko mga Amerikano. Si iko piti barangan na mga sorbi sa giyang kanan na darpa na ayad na kalilidun. Na kabaya agyang kaya mga tao, why? Ay manan yan na mitapalakadin. Agyang kaya di ka tidawa. Si sagyang kay Iran. Sa manan yan na mag-pull out agyang mga sundarwa mga Amerikano. Yanan na mga sorbianan si sagyang kay Amerika. The address schedule for 6 p.m. Eastern Time comes a moment of growing domestic unease over the direction of the conflict now entering its second month. Reuters poll found that 66% of Americans support ending the war quickly even if the objectives are not fully achieved. Meanwhile, an economist survey reported 59% oppose the war outright within only 28% favor. So, manan yan na may panutul siya 60% kon. Ay manan yan na din yan 60% at tao si sagyang Amerika, din yan kabagyang adi ka tidawa. With na din panutul so sumusuportaon. Ay manan yan na 28%. An AP NOR pool, ay manan yan na miya kadakdak laya survey ka kanabay sabu. So ay manan yan na kiyang mga non-government agency o NGO sa Amerika, na disiran din bol siya manan yan na survey na majority siya. Yang ay sa tingin na manan yan na AP NORC, ay manan yan na survey na 60% na din yan kabaya, agyang ay di 60% sa agyang uta survey ran si kumadaglataw, adiran kabaya agyang kaya di sandikatidaw si agyang kaya Iran. Underscoring the deep of public skepticism. Opposition to sending U.S. soldier into Iran is even more pronounced across multiple survey between 62% and 76% of American opposed ground deployment, while 86% expressed concern about threats to military personnel according to Ipsos data. Sumadagla manan yan na mga survey. So sabagi na aya concern yan na tigyan na sabab sa giyang kaya economic. Si sa giyang entero dunia na area nakatep man si Boss Kagawad. Why sukran Boss Kagawad. Kagiyang sa kabu pnewa. Kauto siya kita Bartolomea 125 star. For the first time I been received the said amount. So, manan yan, naging ako na di malalagoy siya, 62 to 76%. Ang mga tao si Saging Amerika na di rin kabaya. So, ang mga tao, concern niya, naging economy. At man ang mga tao, concern niya rin, naging kaya military. Uy, katanto ko na manan yan na maladi siya di manggasto. Ako sabo pa na manan yan na mag-crisis aging kaya military. According to IP6, ako to. At the same time, nearly 77% of respondents expressed concern over the financial cost of the war. Kauto. Ad natigi na 7% agupito ka porsyento. Ana matang malaw to. 77% at tao si sagyang kaya Amerika na aya concern yan, din yan di matero na may pantag siya nga cost of war. Malako na tanto adi manggasto sa agyang di katidawa. Why? Nakatawan tanong agyang nga na mga tao. Why? Nasira niya manan yan na taxpayer, agyang nga na di siya ninggasto na punsa agyang tax, agyang mga tao sa Amerika. So, reflecting border anxieties about the economic impact of prolonged conflict. Ay manan yan na tanto ko na manan yan na kubinasa sa ekonomiya. Sagyang kaya manan yan nakapagpakala agyang adika tidawa. So, sa manin na kadagdag layagi nga mga kabar si ugi na pamuntusan niran naging pitibarangan ng mga polls o di na survey si sagyang Amerika na unanimous ipuno ka sa 62% malalagoy sa 77% ang mga tao sa Amerika na di niyan kabigidi ka tidawa. Gito sabab ay man to na si Trump way na miyatiro yan na tigin na either bapia da miaden either adnadil o da miadnadil na pagawa na miyaging Iran sa pagilian niyor kami sa 2 weeks malalago sa 3 weeks. Tuginan imala kapagilutiran imanto agyang kaya
inipunis ko kaisagawi na miya panutula taman sa 2,000 ka pound ang mga bomba na yamanan niyan na piangulugiran sa Iran. Miya panutula lagi nga kailay tanong si Sagi nga mala at tanto di imbabato. Si Sagi nga Israel na yabo sa taman nakapendenan na 1,000 pound. 1,000 pound. Why? Adna 1,200 pound. Na tanto kumala ka kagalubon. Naging yamanan niyan na piangulog sa ni Trump, sagi nga kagaya gusto ko isagawi na 2,000 pound ang mga bomba, why? Langon na piangatudan niya ng mga bunker, why? Udi na nga na mga kikatatagun sa sinapang. You are not our enemy. Iran President send message to American. So yaman na niyan, nagyang ko na si P6 kiyan. Iranian President address American directly questioning US policy, war aim and Israel role in escalating confrontation. Yang ko na si President. Si siya nga Iran in a rear move amid escalating war. Iranian President Masoud Pezeshkian has issued a direct message to the American people bypassing government and addressing public opinion at a critical moment. Giyang ko na president sa giyang Iran, Pezeshkian, na misurat sa publiko ay na-address yan sa Amerika na gusto sa giyang Europe. Pitero yan, kami abati ang buya. Pitero yan, askanwa tigin na mga tao na kanabas kano yamanan yan. Na kalaban nami, kanabas kano yamanan yan na makasisalar kami. Ayamanan yan na publiko, sa mga tao. Rather than focusing solely on immediate development, Pezeshkian situates the current crisis within broader historical and political framework, tracing tension back in the 1953 US-backed coup and the framing recent event as part of the longer pattern in intervention of pressure. And the core, the message is central argument that Iran has not pursued aggression and that the perception of Iran as threat has been deliberately constructed. Ayaman na niyan na ditero niya kaya president. Ayaman na niyan na inipo na tigyan ko 1953. Na paman na ilan ni matigyan. Agyang kaya back cope and framing recent events. Pagilan ni matigyan, agyang kapapantagan, away agusi ko inipo ni sa ko 1953. Agyang tigyan na yamanan yan na Iran, adid na ba niyang kaya pakabinasa? Kaya pangasol. Inunta na, sisira mo sa sold. Why? Pamana normal na gyang ito, adna oposisyon na good na,